Waon na kung unsa iyang gisudlan. Hangtod nga ako na hinuon mo'y napurisyo kay asawa lagi. Syempre, mulaban man ta sa atong bana. Pero araw inyo kayong masabtan akong sugilano, no? Ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ay! Nay, Fresca! Nay, kadiyot, Nay! Nanak ko, Nay, kadiyot lang! Uy, hala! Asa pa na imong gipang kumpra kadaghan ba, ani, Nay? Unya na na, agpasa tong imong bana ay, tuwas tindahang iking. Nga naman, Nay? Nasya gipalit? Wa, hubog na sad. Wa. Ito siya mga kaubang mga nakainom niya. Hanggawa kita rin tawhana. Uy, nisaad naman to siya nga inom, pero niinom na sa di ay. Hubog na gani. Oh, karon lang katawhana ka. Dali na, Ibe. Ambi ng imong mga kinumpra, Be. Ambi, Be, tabangan din ka. Inom po. Ako ray bayad na ni. As kablibag yun ang kuning mapriwaki. Hindi yun kaswapang ba? Muna saktong igay. Muli kinaya kong ingon ninyo ba? Dunat yan sa buhok ba its cover? Kaya wa pa mo kibaw ko noon sa ginis pari ko koy. Tanang bilib na ako nito na naurot. Ay, tubag na siya rin. Tubag na siya. Ikaw ba, priwaki ba? Alay, priwaki naman ako priwaki. Kokoy ko! Saan koy? Ay, mabilib lang ko. Purbida, wag mo hatag-hatag kwarta. Hatag mo! Naadsugurin niyo. Nakasawa ni pariwaki. Asamang... Tigrihan ba nang asawa? Sa asawa, ha? Ang ako man na ng asawa. Purbida. Yan, tara. Skirdada. Pre, palitan sumsuma na to, pre. Huwag lang ha. Huwag talabi, pre. Wig, sumsuma na. Yan ba? Sutuan. Pre. Ang kanahan ay hubog na sad. Ang iya mga kauban, nakakita tingay na ako. Kaya nag-iyahay magsibat. Animal kiniswaki. Tiol na lang ko. Hoy, Waki! Day. Waki! Issue that. Issue that. Is that you, Day? Mais that you karon. Pauli, ha? Day, what's the problem? Pauli! Mapablame ko na. Problem ko rin, di ka uli ron. Day, mamam pa man mi, Day, mamam. Si mamam, mag-inom pa? Gibiyaan na kasi mo mga kainom mo, hanggawa ka. Ay, sa ako itong ipabiyaan niya, simpat sa ko, palit, tapos lang sumsuman. Unsay magpalit, ha? Taka lang ka. Silang tanan o, palit og sumsuman? Kadaghan ko nila. Iyayungan nila ang palito nilang sumsuman? Wa na, Waki, oy! Nanibat ang mga kagwang, kay may abot man ko. Maungatan na, pauli. At tuta magdiwa sa bahay, no? Day, Pearl, kawa. Dali na! Ay, day. Day, para ba na babayrin na lagi nun, day? Anya? Sa'yo problema? Kasi may mabayad, anak, kung ba na? Siya naman nila habili, sa'yo mabayad. Kisam, day mo bayad, anaron nga. Sabay, nagsigig ingon ganiha. Kapag order mo, mga nang giingon sa mga kauban nga nang inom. Animal daan pagit lagi ko. Shot na staroning animal. Hoy! Okay, bay rito! Day. Bay rito! Day, nayabag ka na diha. Kupo ka na kis nanay. Bay rito! Yan, oy. Keng, ino ba may punan pa na, Keng, punan pa. Bayri na ha, kung natahon ti karon ni gara na ka ha. O di ko mutagam sa una da. Bayri na para mangulit na ta. Bayri ba? Hoy! Maguba ng pultahan. Unsa man ka, Waki? Hubog na sa ka. Hubogan. Ang hubogan. Hubogan ay. Pero, dili ako yung lilambas pultahan ay. Kisa di ay. Hoy, kisa'y naglambas sa pultahan. Ha?
Ayaw pangatik, kay ikaw ray maoy hubog. Ako lagi hubog, pero di ako lamba. Kinsa lagi. Ako, nay. Tinuod ka, Perle. O, nay. Disapot ko tungod aning animal. Oh, kisapot ka. Nya murag kalma raman lagi kaayo ka. Pahuway sa kong kadiyot, nay, kay kulatahon ko ning animal. Kulatahon. Si Waki mong kulatahon. O, nay, nga naman, mulaban ka? Sa mulaban, good. Mipalag man ko ka diha. Nangutana lang ko. Nga nangutana pa man kanay, nga nahibaw naman kasi ang gibuhat. Nahibaw kag pilay na damage na ako sa kong pag-apas niya. 1,000 kapin. Ako'y nakabayad sa ilang giinom. Tungod aning kanahang dako, animal kay ni. Mo nga ayaw na nagpalag diha na kay kulatahon ko ni rungway undang-undang. Oy, di na mahimo, Perle. So di mahimo nay. Di mahimo ngay karay mo kulata ng tawhana. Kinala makatiman ko. Pagkulatahapon ko, ana, bisag tunga sa oras nga kulata. Di, sibog. Ako'y una. Day. Wa na lang namo kulataha ang akong bana kay maluoy naman hinuon ko kay duha man mo kulata kay hasas na nay freska mutimang mansad mao to nga tagsa ra gyud taon kadukol among nahimo unya. Agoy. Nga naman sakit ay. Day, Perle! Day! Oh, maayo kay nagmata na di ay ka. Buntag na. Ang sarang oras Kay buntag na. Mao pa'y pagpadong og tik-off sa adlaw alas 5:30 na. Padung pa mo gabi do. Magabi pa, Day. Bilang kong buntag na. Anong sakit ko na kung Day? Unsa ni siya, Day? Ay napakong tingali ka. Unsaong hubog naman kay kang kagwanga ka. Hubog ko, Day? Hubog ka, day? Giapas sa kalito sindahan nilang no iking, pwerte ni mo hubuga, uy. Mo ba? Uy, ala, ako kwarta ni. Kising ako sa kwarta. O, ibe ni mo, ambot lang ni mo, ay. Nakoy kwarta, ang kumpita ka na. Kising ako sa kwarta. Ha? Nya, kaila ka sa mga gikainom ni mo gahapon. Oo, kining, nalimot ko kasi kauban ako giinom hapon da. Awa na, giunay na kasi mong kainom hanggawa ka. Ikay ni gasto nilag painom, unya gikawatan pa ka, landuta god. Sige, balik ka, balik dito. Permihan ni Waki ha, permiha gyud ni. Kay sa sunod ni mong kahubog, inigmata ni mo, mahibong ka na lang, anaa ka na sa kanal na tog. Grabe sa landa. Soy, grabe, magrabe pa ni. Ikaw mo'y grabe mo dag inom, kay di man ka muundang, di ka muundang hangtod nga, mura ka nagnabuang sa kahubog. Sige! Usaba! Usba ni! Usba gini Waki ha! Kay di gyud ko pasaka di mo inibaya. Di man ina! Hindi, Perle. Mayo! Senyor. Niking! Oy, Juwaki! Oy, mayong buntag diyan ay. Saan? Minom sa ka? Kuhan kining dili ni mong tanan lang ba? Ikit sa di bayad sa mong ginubi. Kinsumpay mo sawa. Mo ba noy? Oo. Yun ang uta naman ka. Wala giday kay kalibutan gapon. Kano kining tanan lang ko na ba kay Nawa man akong kwarta respeta ka. Naabot 5,000 to. Wala ka sudo kung bitaka. Uy, mo pa? Kasi ikaw ba na ko ginubi na eh? Wala sa kakinom dong kasi kauban mo ginom gapon. Wali yung buki ko. Ang imong kainom gabi si Kwan sa Kukoy. Wala na siya na sa tostaro. Posible nga kikuha nilang imong kwarta kay hubog naman ka. Nakita ko mong to sila ganiya nga nagyahay na lang panibat. Pero ikaw, wala, dungoy naman ka. Oo ba noy? Bida. Sila pa akong ipainom niya kawatan bigyan ko sa mga kanang dako. Nanggaon manina dinimhay mo. Itaon ko sa Kukoy. Ikaw day nagkuha sa kwartang Waki. O, nay, ay lagsaba. Kay para mo tagam ng kanahan, di na mo inom. Kana lagi mo tagam. Kay kana rabang bisyo pagkagahig yung undangon. Ay, mao lagi. Pero og di gid siya muundang ana, o bahala siya. Wala mo digpiyaan ako siya. Ha? Biyani mo sa Waki? Ay, ana gid nay. Yabag.
Sa buot mong ipasabot, ikay malayas. O, nay, ako'y mulayas para mutagam ng tawhana, kaapoy na kaayo. Ilom dia, oy. Kahanggaw sa dilin mo. Nga naman, nay. Ngano mo layas man ka? Siya mo'y palayas sa dili ikaw. Da, manghingili na pod ko niya, hasol kaayo. Mas may pag ako na lang ang mulayas, kay wanay hasol. Ilom dia, perli, oy. Pagpuyo. Nganong mo layas man ka nga ato amanimbay. Aw, ato din eh. Aw, wala sa pagkakito eh. Di mahimo. Ako kwarta, gikuha nila. Ngigago nila. Sila pa ako ipendo niya kuhaon pala ako kwarta. Di ni mayo. Binuwang ni ila. Tuon ko sa kukoy eh. Basta di lagi uli itong akong kwarta. Magkagubot yun eh. Matay ba? Tuon ko sila. Diyan ko sila kukoy. Leon ko dres may bitanag. Nabay tao sila. Oy, pre! Wait, problema. Ano problem, pre? Ako nagihog sa Palawan ganyan, pre. Ay, naon sabi ka ako pa. Diskarte na ko na. Pila na po ng 3,000 good noon sa manoy. Oo, lalo. Okay na ako nagihog. Ako na i-text ni mo ang control number, ha? Oo. 3,000 lagi akong gihog. Naon sabi eh. Oh, mau ko na akong isaan ni mo. Siya gini kuas kong kwarta. Okay. Gipaminaw na ko yung istorya bro siya gini gipadaglo. Ni mo kasos magkamatay na ni buwanga. Oh, nana. Nadawat na ni mo ako text. Oh, mo na ang iyang control number, ha? Kuha lang niya dito, ha? Ah, sige, bye. Ay, butukan ni mo. Pagtuong sa gabi. Liwaki? Siyak pa ka? Pida, siyablas lamin na mga pre. Ikaw rin, siyablas nga bagagnaw, no? Pida. Oo nga, kada pre. O sa pre. Asa ako kwarta? O sa kwarta, pre. Ay pambakak. Asa nga akong kwarta, pre? O sa lagi kwarta, ha, pre. Bida. Kayo, sama ka, pre. Kamatay na dito ni Mayuli akong kwarta. Kamatay na, pre. Kamatay na! Pre. Iki, hati ka. Magpakurasyon ko. Ha? Kay imo ko gisumbag na hubag kayo. Aki! Oh. Shh, saram ka diha. Lagi na may kag pananaw. Murag maabot mas laing kalibutan. Ida. Noon sa ka? Ay, puos ni Matuana. Mao na. Nabuang ka mangguda ng inom, Okay good. ako mag-inom dahil basta walay unayay ba? Bati kayo. Oh, ipainom para ko sila, mga kadahan sila. Ikuha na kong kwartas bitaka, berbeda. Kadahan! Pasok magan. Oh, gapon. Ito ko silang prekokoy. Kung angkon, pero wag yun mo angkon. Bisig kulatan ako mayo. Ha? Uray. Bumot sa ito'y pagkakitwit, good. Wako kay Good morning ni mo diha. Bab, ba't sida kay greet dito sa imo ang mga tao dito sa Oslo, Bam? Salamat kayo no. Muna po ang singan ini ang atong mga opisina pinadihan si Mayor Guarin ang iyang staff no aguban ka ng maninilig sa plaza sa yung kaya na sila ang atong mga tuluman noon game ang mga programa labi na sa tuong tambag sa Oslo Public Market maghuwat lang sa atong tuluman so salamat kaayo labi na kanimo diha Honorable Raul Butron og Mr. Raul kalmuto sa palido sa Raul og si Engineer diri ang kana Engineer salamat kayo sa sukmatan ko hoy wag ko nimutaw ka ha maana ito sa Engineer ang kana salamat ka Engineer!
Jibre! Maligam, ano. Salamat. Sa pagtawag. Ano, engineer! Bisan sa kabisi siyang mga proyekto, mag-inspection siya sa mga proyekto, paligid siya madaligaman ang pagkuwat sa ato ang tuluman ng gulyat. Salamat. Thank you, Pare, pa rin Dave Tumula. Kanunay yung namati na to sa ato ang programa. Thank you kayo, Pare Dave. Okay. Salamat yung kayo, Pare Dave Tumula, kay Soneta Mira. Kanya, salamat po kayo, Pare Junjun Tumula. Dudog Gigi Kabaluna, diha. Kumusta ka diha, Dudog Gigi? Egsone, Dailisa Kabaluna. Salamat kayo ninyong tanan, diha. Ang atong number 1 nga konsilor sa Basak Pardo, dong JJ Kabaluna. Thank you kayo. Salamat kayo tanan. Kasi tanan ako mga parente diya sa ulap. Kumusta ka mong tanan diya? Sa Laguna gyud. Grabe ko mga parente po diya. Thank you kayo mga igagaw. Okay, salamat kayo na tong tanan. Okay, Ate Pre. Okay, ug pasalamatan po dako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Maong ayog si piyata kada adlaw pagtumar sa Sed Panyawan Herbal Capsule katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na kada og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa diuto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniud to. Maghapon ini gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Og alang na dong na problema sa kidney, ingon man ni UTI, ayaw na magkabalaka ana tungod kay dunanay makasulbad ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, ingon man ni UTI, imna nimo kini sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa tong kidney, ingon man, UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Okay. Okay, Goliath. Hala na, unsa. Okay, Ate Pres, unsa ba ka? Napitlan ka sa ato ang kuwan? Sige lang, ato nang sprayhan niya Pilox para dili na siya mapilit. Hala, uy. Okay, ang ato ang bagong guni atong stand mga igala. Bawa nang yun. Sa ganun ito mga kiksunan nga mitag gamit sa ato ang number 1 nga plus nga tinuod muwagtang sa itong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto, og dinggili kay pagyunta. Ato lang tapalit sa butika sa ato ang Sed Liniment Oil nga hinimo sa Sed Marketing Incorporated. Salamat kanyang tanan sa paghimog number 1 sa ato ang Sed Liniment Oil nga narama palit sa butika. Di ba Kuya Gali? Bang! Okay, tinood kayo na Gams. Nya, og di kayo Gams sa Facebook na lang. Nya, bisitahin ninyo ang page sa Sid Marketing. Nya, type ninyo ang Panyawan Herbals. Og ayaw kalimot nga i-like ang page ninyo. Na makita diretanan ang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, mapalit na pod sa Shopee Gams. Di na mo maglisod, panalitag layo mo sa butika. No? Yan na yun, ang atong masuki Gams. Ato pag-greet kay kusuki maminaw na to Gams. Yan, tigamita na to. Kumusta day si Pari Arsenio, si Arsenio Tanyo Gams, Tanyo, ang atong amigo kay Gams. Pari na ko ba? O siya asawa nga si Billy nga, wadi hunong ingon lagi sa gikas buntal, handog ko no inig send off ko no, grabe minaw siyang asawa Di ba? Oo, siya, sa wireless ba? Grabe siya. Si Marisinyo! Parisinyo. Ikaw, Sinyo. Tanyo. Nya, os mo dyan ako bilit na ni Rami kay pag-record na to ini dugay-dugay para ba mo abot ni Rami Gams muna bilit happy birthday kay po no nya diha sa Lusimba Gams Pardo Gams listener na to tigabitan og Sid Liniment Oil may dunggil ha naman yan diha sa Lusimba diha yan og si Ikuan si Kujan Franklin. Lusimba sa Franklin? Lusimba ang nilibalay diha. Da, sa libalay. Salamat kayo. Sa kuwan nga, sa Lusimba, ginislagan, mga kuwan isla, isuon gaya din, parisinyo, di ay na rin. Silang Timoteo o Teresa Pilit, igay, ang family. Si Sammy o si Stila Saba, ang family. Igay ni mga magtaayon dahil ni.
og si Bin og Nimpa o Karisa and family. Aha. Uy, padaghang kayo sa pagsalig niyo sa Sid Linament Oil. Thank you, daghang kayo salamat. Salamat kay inyo tanan, Bam! Salamat to sa mga staff. Ang ilaban sa mga kauban diha sa barangay ni Honorable Barangay Captain Roger Olivar, Malayag, Danau City. Nga magsunod ko nun ay sa atong tulumanon. Ilibina sa iya mga tanods, no? Nga, sigun pa sa amo ang liga ng mga barangay assembly dito sa Davao City. Sa ato ang national president nga si Ma'am Chua Pineda. Matod pa niya nga ang mga barangay tanod di ay gulyat i-consider kini nga heroes tungkol tinuod, kay mga ay. tanods uwan o ginit galihok. Tinuod Matod pa gina niya, ba? no? Di ginalalim ang trabaho sa tanod ba mo? Tinuod na. Kaya dili tapulan. Salamat kayo. Kapitan Roger Olivar, elibinan sa mga tanod sa DSW, talan yung mga banan sa council. Awago na to sila nga, ganun na ilang mga nagpapangalikot sa iyong buntag sa dili pa ba sa ilang mga activities o silang mga duties. Ang ato ang celebrity ko beauty soap with glutathione and papaya extract. Ano na ganyan mga sangka para sa ato ang mga pugis-pugis, mga apa-apang mga katol-katol baka sa panit. Ano na baka kita mga whiteheads, blackheads, o kaban pa, o magpabilan kitang younger looking kotis artista. Celebrity ko beauty soap, yun rin moisturizer, gamit lang ang halidili, lamang kini ka namang mga kababayan ang Charles, nakipusap sa mga kalalakin, ang mga kabataan. Celebrity ko beauty soap, ilibinasap ka ni mo ha, Senior Aguila, kistanan ko nung mga sakop sa ilahang Sitio Kapihan, Barangay Siring, Bukas Grande, Island of Siargao, Aha. Surigao del Norte. Salamat kayo sa pag-duaw din sa itong istasyon at all sa recording. Thank you. Unya, sa talaga ito makikisuunan nga masayon nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, o constipation, kanatungod, kana sa toxin nga nisod sa atong kalawasan, kay mauni mo daot sa atong blood cells. Ang blood cells na ato, mauni tigatod sa nutrients, oxygen, o tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaot na gali dewa na, lisod na kayo, masakit yun ta sa mga sakit nga sama niya na mo na nga. Kinahanglan kita minom og G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog nga number 1 mo tangtang sa tuksin sa atuang kalawasan. Ang atong pag-inom ani usa ka kapsula sa di pa ka mukaon usa ka oras gida. Unya pwede ka minom ani bisag duna kay maintenance ug duna na kay balatian. Katulog yung kainom sa kadlaw usa ka oras sa di pa ka mukaon buntag udto hapon. Unya ato gyud nang imnan og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ati Pres! Okay, ang sender na ito karugadlaw. Ang atong sinder si Perli Ati Pres. Pearly. O yung bana Perli Ati Pres pala hubog ni. Karon hubog kay yung bana, nakatuog dito sa kuan, iyang gidagi, papauli niya, pagmata siyang bana taon. Pag ani uli yung bana, sos, pag-abot kay hubog man kayo, gikuha niyang kwarta Ati Pres. Karon pagkawat aw, pagmata siyang bana, wakay bawo ngayang asawa, May nagkuha. Nangutana siya kinsa iyang kainom. Kung sulti asawa sila sa kukoy, yun siya nakalimutan ka tungkol sa kaubog ni mo. Wa siya masulti. Ingon siya, wa kung kwarta si Kumilto. Gianto ni si kukoy. Pag-adto niyang kukoy, di kulatan niya si kukoy Ati Pres. Iyang kulatang mayo, anak. Karon wa man musulting asawa nga siya day kakuha. Baw ni problema niya ang iya nga basig initan taon ni bana. Nisulti na yung asawa nga ako nakuha. Wa musulti mo niya problema. Usultian baka nako akong bana no. Ang babae no, mao'y nagta... Pearly, oh. Sultihan, oy. Magkagaba biya na. Pataka lang magpamasangil. Tinuod, oy. Dili ko. Uy, kis kukoy. Kukoy, tarong kayo, amigo kayo. Kaya pag-abot sa kulata pa mambana niya. Makatug kag tarong anak. Pag-abot ti Perli Ati Pres, diritsog lang kao sa kukoy ba siya? Iyay, naay mo sa awa bay. Nya kay bago siyang malditas Perli. Di na kao siya diritsog. Way kalibutan. Kani si Kuan mo nabilin. Si Waki. Kana suwaki, kisab na. Bana ni Perli. Katong ulatang kukoy. Oo. Unya, ang iyang problema, iya ba sultihan? Sultihan good. Nipitla na tao. Sultihan good ani mo. Dili maayo nga mamasangil mong tao nga wa makasa. Makarma mo, gabaan mo. Karma gyud. Oh, karma mo, gabaan mo. Ayaw gyud kalimot ana. Nga dili maayong mamasangil mo sa tao nga wa mo makakuan og mao ba gyud nagkuha. Di ba? Ina ra ba ang iyang asawa ra day mo nagkuha? Yara asawa, Ati Pres. Ba mo sa imo kasulti di. Ano ang aging sumpay sa linya
linya ni Ate Pres. Sige. Oo. Levitico 19, versikulo 16. Ayaw palakaw og daot ng tabi, batok sa inyong isig katao. Ayaw pagsaksi og batok sa kinabuhi. Sa inyong isig katao, ako mao ang Ginoo. Tinoda. Ipadayon diri sa kapitulo 26, versikulo 27. Ug kun dili gihapon kamo mamati ug musupil gihapon, makigbatok ako kaninyo ug kastiguhon ko kamo 7 kapilo sa inyong mga sala. Mauna. Oh, murag mo sumpay sa linya ni Ate Pres, no? Kaya, ang iyang buhato na ani, nga iyahan yung sultihan. Sultihan iyang bana. Ang iyang nga. bana. Pangay Kay kun- pasaylo do kay ako yung nagkuha. Pasaylo alang ko ako Oo. nagkuha, di ba? Oh, kay kun muliko diri manggod sa 19 verse 17, kun may kasilo kamo sa inyong isig katao prangkahi si aron dili kamo makasala. Oh, Muna maayo good. Kinahanglan- Kung doon na kay madunggan nga bati gika para nimo bati nga para nimo unya dili na ito tinuod ya pataka lang kag pamasangil di ba? Dili tinuod. May nang imong prangkahan nga muna ako nadunggan tinuod ba? Total makaibaw ka man ang tao kung mamakak og dili. Tinoda. Nining yang kaso karon nga nahadlok kuno siya basi kuno siya mo'y kuntahan. Siya may nagkuha sa kwarta katong gikulatan sa iyang bana dili mo nagkuha. Mas mo samot na og dili ka mosulti karon dayon. Mas mo dako na ang isyo nga mahibaw ang gikan sa laing tao una pa mahibaw imo bana nga ikaw ra day nagkuha. Ay nagkuha. Oh, masamot na nga daghan kag wa maluwas nga isig ka tao. So Nya ina na ba doon na kay gihambin nga Sultihan lang yun, sikreto nga ikay nakasa makatuog ka kag tarong. Oo. Magunahuna ka nga ang tao na nabunog. ang linya pa bito sa akong mga babae siya nga doon ako rin pagdumot nga naghaling siyang galamhan. Ay nga na siya. naghaling siga siya na na. magsigi kong simba. Nga doon na day pagdumot nga naghaling sa akong galamhan. Ay ayo. Kaya na ako manghod nga kuan babae. Ang iyang buhato na una lugar Ate Pres. Doon Una na gyud siya lugar. isa. Anong hilabtan niyang kwarta siyang bana nga wa siya magpahibaw. Correct. O naman ganyan ni ba asawa nga manguha og kwarta sa bana. Okay ra asawa. Oo. Tipis ka ng mga anak may mga sumporta. Okay ra gyapon tingali Goliath oy mga anak. Mas mayo ng mangayo imong anak. Mangayo, Oh, mas mangayo mayo niya na. Ako manangin pero ba? kuhaan na Ate Pres nga pakiyuan ko. Oh, manangin ba? Oh, nindot Pero piya. kung kuhaan ka, sakit oy. Ya dili Sakitan ka. manangin dia may bawa na ka nga. Oo, sakitan ka oy dilalim. Naman ngano kaning anak usahay nato nga dili man mangayo. Oh, bro, masalinga siguro sila. Mauwaw siguro Ate Pres. Uwaw. Mao na manguha na lang. Pero ang kinilita mo ni Ate Pres, sa ako nang giingon, iyahag yung sultihan aron ang isip, Correct. aron Oo, dili, mao gid na. dili mo na ko ang kayo. Oo. Sa timing ko O di niya sultihan. Magdumtanay man to ang iyang bana o katong laki nga iyang Mugrabe. Mugrabe ang kuan, di ba? Oo. Sa ganito lang linya nimo sa intro Ate Pres ka, aron dili mo na ko ang baga. Sa to. Ayaw pagpadol sa baga aron di ka musika. Oo. Karon kay happy na musika. Kay napadoon gyud sa baga, wa man siya mosulti siya ko galingon. Nga kinahanglan gud ay. Katulad hitabo akong boyfriend Ate Pres. Ate Nga naman. Pres, arang-arang to siya. Kay? Kay akong boyfriend, gibantog to siya mong hilabtanon. Oo. Pero sa diyang gibilin ko siya sa bahay, pag abot ako, murag nindot ang ako nasugatan. Kay nga naman. Ingon siya nga, kanang, sorry kayo ko, akong gikuha imong 10 pesos, kipalit akong noodles, kay gigutom ko. O, at least, nagpahibaw Oo, siya. nindot na. O, doon lang may ako mga Nindot na. sensiyo, gibutang sa lamisa. Oo. Mauna, Mayo. Mrs. Sulti, higyo ang imong bana, aron ang pagdumot, labi na ito nakulatahan niya nga dili dahil mao. Oh, mga igagpasaylo. Oh, dili Oo. mo kayo. Correct. Dili sa ito sa Ate Pres, baga, aron dili mo siga. Aron di musika. Katulog ko nito ko, Ate Pres, dili man baga. Nga naman, usa dito. Init gyapon. Oh? Oo, di mo ta kayo, pero man init man niyo. Eh, Yeah. ano? Usa dito, bam. Ay, basta gano'n. Dili man po bagaha. Salamat mo malagat din tulupan nun. Kula ko ang paso, tihon.